ang walay buhat. So ang atong pagtuo sa kung Dios o gugma dito sa Dios ang ipakita pinagi sa buhat. Si Santiago naging niya na. So pwede ko basa kung ana 1 person, Santiago chapter 2 verse 18 to 19 post yan mo. So one person has faith na ipagtuo, but another has action. So na ipagtuo mo ba? Isa po na ay binuhatan. Ang pagtuo na iyang binuhatan sa binuhatan, mayaw niya buhat. Ang iyang gugma, ipakita niya dito sa Dios. Dili siya manaway ni bisan kinsa. Dili siya manaway atong makasala ka, dili ta niya sa kung makasala siya, dili ta manaway niya. Kung sa atong sala niya sa Dios, ang Dios may mutok lang ko, dili kita mutok alang sa kapag-usa. Sumunin mo ni Santiago. So sa ingon kaniya, my answer is, show me how anyone